way gasolina. Di na ko kalaag ning sitwasyon na ang litro mahal na kay tag 90. Di na ko ila tubilan kay 30 ra akong kwarta. Ang 30 kong kwarta hastang luuya. Kay tunga sa litro mani sa una. Pastilan ning trabaho ang presyo sa gasolina. Katunga man ko'y gisaka. Tangki sa motor ko perting ugaha. Bisan pagtuyugon wagi mo kabiya. Gaslightan iwagan wakay makitan magpuyo. Nalangtas balay malipay pangginikanan. Ay pagkalaay gayod tangkis motor wa na'y unod. Di na makalaag-laag sige nalang katulog. Sa mama ko ni hangiyo, sa papa ko na ngayo. Motor unta pa imnon kaya kong pandar-andaron. Sa dihang si papa grabing sukua. Ngano daw nahubsan o gasolina. Itubag ni mama ang pangutanan nila ag maning bataa dito sa iyang barkada. Ako gikasukan sa akong papa. Dili daw sila ag rong panahona. Ang motor ipuyo ug ikadina palitan lang daw ko niya kung bago nga bisikleta. Ay pagkalaay gayod tangkis motor wa na'y unod. Di na makalaag-laag sige nalang katulog. Sa mama ko ni hangiyo, sa papa ko na ngayo. Motor unta pa imnon kaya kong pandar-andaron. Ay pagkalaay gayod tangkis motor wa na'y unod. Di na makalaag-laag sige nalang katulog. Sa mama ko ni hangiyo, sa papa ko na ngayo. Motor unta pa imnon kaya kong padagandaganon.